bumiyag ba dili kaya sayo ra kay ta? Pak. Mutlaning, sa'yo ba tani? Murag tama ra man siguro kayong oras siguro. Pamina ko sa bukoy ron, pamina ko wala pa to kay Elis ba? Wala dyan. Tay to mata to kanalakaw na to ba? Paminte gito iwit. Bito, kaya Skip pata ato eh. diara mo to mo ilis og magdana na to. Mao ganay apasunon pa. Kuya, taa lagi. Problema ni ron, wala tay sakyan. Ang lakay na ron, milite ta, umti kwarta. Tay sakyan libay buanga ni. Kinsa man ang motor daw? Kinsa na motor, kailan na motor ba? Motor, kayo. Dito na to na. Kana to gamiton? Tara. Tingnan na to gadto ta. Tara. Tara. Tao eh. Sa ka ng motor no? Sakto ba ini ba? Tapi susi. Ato gi susi oh. Iya din no. Bilina na nato nig litir ni. Tara dre. Ganda na diba? Saan yun? Betang. Yun. Yun buwan. Yun, tabuni yun ganang bato. Ano lang. Kahit sana, makakita ng tagya na. Tara. Uy! Higa! Takbo ba? Bawa deh, paano eh? Ya, tiginihan, siguro mata dia. Kut. Tay tahan ni tugtog ganyan ang pangitan nimo. Tadi kaya pero niya gagay na kasi paabot dre. Kadlawon pa ko dre. Ah, ganyan. Tara kay na. Lako ta ba? Tara, ganyan to beta. Na motor. Dito no? Dito. Wala ko daon ba eh. Ayo ta. Tagya dia. Sulit ta. Tara ka. Ayun to bangun tay kuan. Tara. Iyo man bay. Bang ko man. Iyo bay, iyo bay. Ayo. Ayo. Tahu bay. Yo. Isa mo turun? Uy, kamo manday na. Lingkod sa mo. Naligo pa si ate. Kaya mga tudot ang simbahan ron. Ay. Ah, sige. Sige. Lingkod lang sa amin dire. Dire sa lingkod. Di namin gulat. Iyo eh. Happy day. Ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mano yung bumiyag ba no? Bang. Nagpay ka ng ginang dito nga. Kuha lagi, chika lagi. Buat ko basta wala ko nakuha sa sante. Wala po nagkuha siguro no? Kita-kita rin itong niya ba eh. Ay, nawag na pa no? Ay, huwag dapin. Kauna daw? Kauna na ba? Tara. Suga ako eh. Suga ako eh. Agawon ba nami aslit sa no? Roland pa to ba? PJ kamay raglukad no? Sabay kayo na. Kaya kini gawas yan eh. Kan ba? Ako, video. Video, gawas na. Belum dia.
Mukhang kupal ka. Huwag babag! Babag, babag ha! Bato ito! Sige, sige. Wala din meron. Ito, ready ay gamay, raghukad kay ina, kay nagdala, nagdala sa pagbuwang. Rapid, wala ko kasi batasan ba? Wagka, kay gnaong ba eh? Ano siya? Kanila, katlani ba? Kumang, punta maulaw eh, ikaw na ganito, yung gala, pagkita, dapat balaw na siya maulaw eh. Gamay na lagi hukad kaniya. Pero gibuhi man sa bring house. Apil pang pamilya.